Sobra 600 ka mga locally stranded individual nga natanggong sa Rizal Memorial Stadium sa Kauluhan ang hinay-hinay ng Nakauli sa Cagayan de Oro City. Dugang detalya sa report ni Cyril Chavez. Subay sa programa sa national government nga hatid tulong program, ubay-ubay ka mga locally stranded individual kon LSI nga gikan sa Rizal Memorial Stadium ang nangabot sa pantalan sa Cagayan de Oro City. Sumala sa Department of Transportation, aduna pay 635 ka mga LSI ang ihatod sa pantalan sa Manila dayon sakay sa special passenger vessel padulong Cagayan de Oro. Silang tanan nagnegatibo na sa rapid diagnostic test ug RT-PCR test. Sugad pa niadtong Lunes nagsugod og pangabot ang mga Cagayanong LSI ug anaa na karon sa isolation units sa syudad. Dawaton na to ni mga ROF LSI, siguraduhon na to nga wala tayo local transmission by behaving appropriately. Nasay mo abot sa ugma na another batch na hatid tulong pero nag-inform sa atong OCD, kini-coordinate naman ta, mostly na mag-abot na kaning 600 ka pinukulang para ni sa Region 9 o Region 13. Padayon sab ang monitoring sa Department of Health Region 10 aron masigurong luwas ang katawhan sa rehiyon sa local transmission ug galing adunay magpositibo nga LSI. Physical exam should be part of it, the history taking to be part of that. That's why we need really the decision making of the health professionals to help us manage as well our cases. Samtang human sa halos usa ka bulan biyahe og pag-quarantine, makauli na gayod ang 50 ka mga LSI sa ilang nagkadiyang lugar sa Bangsamoro Region, human nagnegatibo na sa COVID-19. Sila ang first batch sa 405 ka mga LSI gikan Manila nga na-offload sa barko sa Cagayan de Oro City ni atong July 7. Samtang ang nahibiling 355 ginakompleto na lang ang ilang recovery period ug makauli lang sa ilang probinsya kung negatibo na sab sa COVID-19. Pero pasalamat kami, kinupkop kami ng BARMM na at saka na tinulungan din kami na pauwi. May assistant program sa amin na cash assistant. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.